ganiya nakita karon sa ato ang last nga sermon sa sa Marcos chapter 1, no? Mao ni siya ang ikaunom nga bahin sa ato ang pagtulunan diha sa Lucas, diin ang ato ang serye naga-title o naguluhan ang hari miabot ug ang pagsugod sa bag-ong butang. So akong gihangyo mga igsuon na ata din nato basahon ang maong bersikulo sa Marcos 1:40 bersikulo 40 ngadto sa 45. Akong gihangyo ang tanan kung makahimo manindog ta agi og pagtahod atong basahon ang balaan nga pulong sa Dios. Okay? So kini mga igsuon lima ra ni siya ka verses, no? 40 So okay, 5 ka verses niya akong gihangyo ato ning dunganan pagbasa, no? Para kanang mudatom gyud sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna sa atong kinabuhi ang atong gibasa nga balaan nga pulong sa Dios. Okay, atong basahon pagsugod mga igsuon ang bersikulo 40 sa Marcos 1 nag-ingon. Unya, ito yung sa kasanlahon nga miduol og nagpakiluoy kaniya ug samtang nagluhod mingon kaniya. Kung buot nimo makahinlo ikaw kanako. Og puno sa kaluoy gituyhad ni Jesus ang iyang kamot ug mihikap sa sanlahon ug mingon kaniya, buot ako, mahinlo ikaw. Diha nahanaw ang iyang sangla ug nahinlo siya. Og si Jesus mipahimangno kaniya sa higpit gayod ug mipalakaw dayon kaniya ug mingon kaniya, bantayi nga wala kagayoy isulti kang bisan kinsa. Apan lakaw, ipakita ang imong kaugalingon ngadto sa pari ug himua ang halad nga gisugo ni Moises may tungod sa imong pagkahinlo. Ingon nga pagmatuod ngadto sa katawhan. Panmilakaw siya ug misugod sa pagpanugilon nga walay lipod-lipod mahitungod nini ug sa pagsabwag sa balita. Nga tungod niya na si Jesus dili na makahimo sa dayag nga pagsulod sa lungsod, kundili didto na lamang siya sa mga dapit nga awaaw. Ug ang mga tao nangadto kaniya gikan sa tanang dapit. Ato iduko atong mga ulo, panalanginan sa Dios ang iyang pulong, magampot ang mga igsuon. Amahan namo nga langitnon, salamat Ginoo nga sa makausap pa imo na usab kaming gidala dinhi sa imong iglesia. Salamat Ginoo Dios nga ikaw kanunay Ginoo nagpakabana sa imong mga katawan, nga ikaw Ginoo nagapadayon sa pagtudlo, nagpadayon sa pagpahinumdum ug nagpadayon Ginoo Lord God sa pakikrelasyon Ginoo sa imong mga katawan. Nining kapunon Ginoo God akong ituboy Ginoo diha sa imong gamhanang mga kamot Ginoo ang mga katawhan nga nian nining maong dapit Ginoo God nga diin sila Ginoo makabaton Ginoo Lord God og kahibalo Ginoo Lord God sa pagtulunan ug sa mensahe nga imong ipadangat nining kapunon. Gamita lamang ako Ginoo Lord God nga mensahedor Ginoo God nga tigpamaba sa imong pulong Ginoo. Lord, nagampo usab kami Ginoo God nga imong balang espiritu magapuyo magapalibot Ginoo nining maong dapit ug ang imong presensya amahan mapuno kining maong dapit Ginoo God. Lord, salamat Ginoo sa imong kamaayo, sa imong gugma ug sa imong grasya. Kining tanan Ginoo Lord God, among ibalik ang pagdaig pagsimba paghimaya sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Malingkod ta mga igsoon. So sa ako nang gikiun ani ata sa last nato nga bahin o katapusang bahin excuse me. Sa ato ang Marcos 1, kapitulo 1, no? So makita nato dinhi mga igsuon nga samtang si Jesus mibiyahe sa tibuok rehiyon sa Galilea nga nagtudlo siya sa mga sinagoga. Gihatagan siya og katungod no o kahigayunan sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa maayong balita sa ilang mga sinagoga, no? Og nagbantala siya sa mensahe sa gingharian sa Dios. Diin usab nagtudlo siya mga igsuon sa paghinulsol o sa pagtuo. Usa ka katawo ang adunay dako kaayo nga panginahanglan nga miduol kaniya. Sa makausa pa dinhi gipakita usab ni Ginoong Hesus ang iyang kaluoy, ang iyang gahom ug ang iyang pagpasalig sa iyang misyon dinhi sa kalibutan. Kining atong sugilanon, ang kining sugilanon mga igsoon sa teksto nga atong paghisigutan karon, nagsugod kini sa usa ka tawo nga
adunay balatian nga gitawag og sangla, no? Nga miduol kang Hesus, siya adunay grabe kaayo nga balatian, no? Sa iyang panit. Og dinhi atong makita usab og atong hibaluan nga sa katilingban sa Israel, kining usa ka dako kaayo nga problema sa usa ka tawo nga nataptan ining maong balatian. Usa ka tawo nga dako kaayo ang panginanglan. Kung dili nato masabtan mga igsuon ang mahitungod nining maong balatian, mahimo nato makalimtan ang pagkakomplikado niini, ang pagkadelikado niini, no? Dili lamang kini usa ka sakit nga dili mamaayo sa unang panahon. Dili usab nimo mahulagway ang pag-antos sa tao mismo nga nataptan nining maong balatian, no? So sa dihang nakita ni Hesus ang maong tao, wala siya mag-ukon-ukon, wala siya magduha-duha, no? Miduol siya sa sanlahon. Dinhi ni maong sugilanon mga igsoon, nagsulti si Marcos nga si Hesus nag-ayo sa daghan nga mga tawo nga adunay lain-lain nga matang sa balatian. Ug adunay usa ka rason nga ang matag sugilanon sa milagro mga igsoon gisulat ni Marcos o sa basahon sa Biblia aron kita makabaton og kakutlo og pagtulun-an o kini mo reflect usab, no? Magpadayag kini sa ato ang pagtuo o pagsalig sa Dios sa atong pagpadayon diha kaniya. So mahinungdanon nga atong tan-awon ang punto ni maong sugilanon mga igsoon. Una sa tanan atong isgutan ang mahitungod sa tao nga dunay balatian. Ang ikaduha atong hatagan og pagtagad ang gibuhat ni Ginoong Hesus. Kung unsa ang iyang gibuhat nining maong tao. Ug ikatulo hatagan og atong lantawon ang kahulugan nining maong sugilanon. So ang unuhan ini mga igsoon ang gamhanang hikap ni Hesus, no? Din atong gikutlo sa Marcos 1 ngadto sa 45. So makita nato dinhi nga tulo ka mahinungdanong butang, no? Tulo ka mahinungdanong butang nga atong pagatun-an. Ang una atong makita ning maong mga bersikulo nga atong gibasa mga igsoon. Ang una na makita nato ang paghinlo, no? Ang pag-ayo o kaha sa paghatag o kayuhan sa maong balatian. Ikaduha nini mao ang gibuhat ni Hesus ni atong iyang giayo sa maong balatian, gipahimangnoan niya. Mao ni ang pahimangno. So ang ikatulo mga igsoon ang pagpuli o pagbaylo. So atong makita ngano nga nag-isgot kita nining maong mga pulong, no? Una, ang paghinlo gihimo kini ni Hesus. Gihinluan niya ang maong tao sa balatian o kaha mapintas nga balatian nga mitapot kaniya, no? Ang sanglahon. So atong basahon ang 40, bersikulo 40, 41 o 42 nagingon dinhi. Unya ditoy usa ka sanlahon nga miduol og nagpakiluoy kaniya ug samtang nagluhod miingon kaniya, kung buot nimo kung buot nimo makahinlo ikaw kanako. So unsa may atong makita mga igsoon sa approach, no? Sa pagduol nining usa ka tawo nga sanglahon. Nga miduol siya ni Ginoong Hesus. Dinhi sa bersikulo 40 nagisgot kini mahitungod kaniya nga miduol miluhod og nagpakiluoy kang Hesus. Ug siya namulong mingon siya, kung buot ikaw makahinlo kanako. Kung buot ikaw, if you are willing, no? Ngano man nga mao man ni ang gipamulong sa usa ka sanglahon mga igsoon. Wala sa ingon nga na siya wala mo tuo ni Ginoong Hesus nga makaayo. Ingon usab nato nga kung doon natay pangayoon sa pagampo diha sa Ginoo, nasayod kita nga ihatag sa Dios. Pero kung atong tanawon ang sumbanan nining maong usa ka tawo nga dunay balatian mga igsuon, mingon siya, kung buot ka. Gipasabot niya, kung mutugot ka. Nahibalo siya nga makahinlo siya kaniya. Apa niyang gingon, kung mutugot ka, sa ato pa atong makita din nga aduna siya'y pagpaubos. Humility sa iyang pagduol diha ni Kristo. Ato sa makita nga aduna siya'y pagtuo. Nagtuo siya. Apan anaa kaniya ang pagduha-duha kung mutugot ba o musugot si Ginoong Hesus nga siya ayuhon, no? Sa 41, bersikulo 41, ningon dinhi og puno sa kaluoy. Gituyhad ni Hesus ang iyang kamutog mihikap sa sanlahon og mingon kaniya,
buot ako, mahinlo ikaw. So sa 42 atong makita mga igsoon nga diha nahanaw ang iyang sanla ug siya nahinlo. Wala kini magdugay sa pagpamulong ni Ginoong Hesus. Nga mingon siya, buot ako, mahinlo ka. Diha nahanaw, nawagtang, nahinlo ang maong tao nga nagbato nining maong balatian. Kung atong sabton mga igsuon, matod pa sa usa ka doktor nga nagduki-duki nining maong klase sa balatian, nga migugol siya mga dekada sa pagtuon nining maong sakit, no? Taliwala sa mga sanglahon. Nagpadayag sa mga epekto niini. Nagingon siya nga ang anam-anam nga pagkawala sa pagbati sa sakit musangpot sa sayop nga paggamit sa bahin sa lawas. Gipasabot niini ang usa ka epekto ni mga igsoon nga dili na ta mobati og sakit. So kung unsa man ang ato ang mahitabo sa atong lawas, kung masamad ba ta o maunsa ta, dili na ta mobati og sakit. So mauna nga ang kaning mga tawhana nga naa nining nataptan nining maong balatian, dili na sila mahibaw mo kontrol silang kinabuhi o silang kaugalingon. Magpatuyang na lang sila bisan pa gani mga piang na sila, dili na sila mobati og sakit, mao nang maggrabe ang ilang balatian. Dili susama nato nga normal ta nga salamat sa Ginoo, no, wala man ta magtan-aw na nila nga ubos pa nato tungod kay pareho ra na sila nato mga binunghat sa Dios. Sama nato nga kita mobati og sakit, may baluan na nato kung asa dapita ang dapat nato o kinahanglan nga atong dapatan og tambal. Pero kani sila mga igsoon dili na mobati og sakit. Usa-usa maapektuhan ni mga igsoon kaning ilahang ugat sa atong tabon-tabon sa mata. Di ba? Kini normal na kayo ni nato pero dako kay siya gamit. Kining pamilok nato mga igsoon, kani ang nerves ani, mga ugat ani, gituyo ni siya nga kita pamilok aron mo secret ang ato ang mata og usa ka fluid nga diin maghatag og kaumog sa atong mga mata. Mao na nga dili ni mauga ang atong mata pinaagi ning sa atong pagpamilok. Unya mao ni ang usa nga nakaapan ning maong tawo mga igsoon nga maapektuhan ang ilang mga ugat nga dili na sila makapamilok. Ug ang mahitabo niya na muuga ang ilang mata nga mao hinungdan silang pagkabuta. So dili lalin, no? Makita nato. Dili lamang makapaluya sa lawas, kini usab usa ka sakit nga mapalayo ikaw sa katilingban. Ayran ka sa mga tao. Ang mga tao mahadlok kayo kanimo nga mataptan niya ng maong balatian, nga mao hinungdan nga kini sila gidid-an na sa pagsulod sa komunidad. Gidid-an na sila sa pagpakita sa mga tao sa pagduol ni bisan kinsa. Kung sila mosulod sa usa ka lungsod, magtabon sila sa ilahang naong. Magdala sila kampana mga igsoon. Magpatingon ko nila ilang kampana aron makabantay ang mga tao nga naay moagi nga usa ka sanglahon. Daghan kay sila mga restriction, no? Unya magsinggit pag yun sila. Mahugaw. Mao ni ang ilahang kinabuhi mga igsoon kung sila anaa din ha, musulod din ha sa katilingban o makasugat silang mga laing tao, no? Mausab kini ang balatian nga nakadaot usab sa emosyon sa usa ka tawo, no? Ang imong sakit imo ng pagkatao. Ngano man nga naapelo ang emosyon tungod kay dili lang ikaw aduna nining balatian kundi tawgon ka na nausab ng imong ngalan. Moingon din nga dili na ikaw si Pedro kundi ikaw ang sanglahon. Grabe ang epekto usab sa atong emosyon mga igsoon. Ug walay makaduol ug makahikap kanimo. Ug sa English pa sa laktod pagkasulti untouchable. Kay wa gyud mo hikap. Madlok man, no? Lahi man ang usang untouchable, mga isog man na. Pero kani sila mga igsoon dili ni isog. Dili lang gyud ta makahikap tungod kay ang mga tawo naglikay nila, no? Nga dili lang doon na usab sila espirituhanong epekto usab nini, no? Kadaghanan sa mga tao niadtong panahon na naglantaw sa maong balatian nga moingon sila gisilutan na sa Ginoo. Silot sa Ginoo tungod sa ilang sala. Mao nang maapektuhan usab mga igsoon ng ilang espirituhanon. Busa dili lamang ikaw nakigbisog nining maong balatian. Ikaw usab gibasol niini. Ikaw pa'y nasakit, ikaw pa'y basulon sa mga katawhan. Ngano nga nakabaton ka
niya ng maong balatian. So dili ka usab makaapil sa sama nining panagtapok. Kung ikaw sa una, sa wala ka pa ana niya ng maong balatian, naka-fellowship ka sa imong mga pamilya, sa imong mga kaigsuonan, sa diyang anaa ka na niya ng maong balatian, giayran ka na sa mga tao, dili ka na makaapil diha sa komunidad. Bisan pa man dunay gitagana mga igsuon nga usa ka sinagguga nga lain kanila apan sila dili gyud sila makahalubilo sa mga katawhan. Bisan to ang kaning mong balatian mga igsuon mahimong matambalan na karon, no? Ako nakahinumdum pa ko sa una kay nakaabot pa ko ditong daghan pa ni sila. Lisod pa kayo ang tambal, no? Doon na sila yung mga tambal pero daghan kayo 10 years pa ang mga paulimpyo. Mao ni ang problema sa una pag yung panahon kay wala gay tambal ni, no? Walay tambal apan karon aduna na mga igsuon. Usa ka sang lahon anaa sa makaluluoy gayud nga kahimtang sa ilahang sakit, no? Nya dili na gyud sila, wala na sila paglaom, no, sa ilang pagkaayo. Wala na sila paglaom nga maka-istorya sa ilang mga halos kinabuhi makasulod sa katilimban. So mao na giingon dinhi sa Marcos 1 mga igsuon nang mahitungod dinhi usa ka tawo nga naganto sa physical na himulag sa katilingban, nasakitan emotional ug nabiya sa iyang espirituhan nung pag-practice o sa pag-fellowship sa uban nga mga kaigsuonan. So ara doy daghang butang makatuna nato dinhi mga igsuon tungod dining maong sugilanon. Una, ang iyang pagkawalay paglaom sa iyang kahimtang. Bisan kinsa naman siguro kung anaa ka na niya ng maong kahimtang nga gidid-an ka na halos tanan. Nawala na ang imong connection ngadto sa mga katawhan o sa imong mahal sa kinabuhi. Mawad-an gyud kag paglaom. Mao na gingon umawa nang nimong tanan ug ikaw mawadan og paglaom mao ginahinungdan sa imong kamatayon. Mao na nga ang kining maong pulong nga gidala o ginganlan Ginoo sa Ginoo balatian kini sa usa ka tawo nga giayo sa Dios nga mao ang sangla ubay-ubay usab kini nga laing klase sa sakit sa panit. Dili lamang kini usab ang igsuon kundi ginganlan ni siya og sangla apan daghan nga klase sa sakit sa panit ang iyang gidala nini. Nailan usab kini nga Hansen's disease, no? Gitawag ni Hansen's disease. Tungod kay sa bakterya, no ni ang bakterya nga moatake sa imong nervous system. Diretso na dito sa imong nervous system. Magsugod ka sa walay pagbati sa imong lawas, maghatag kanimo og kahuyang, mawala imong kusog, panguna-una ug mawala ang kapasidad sa pag-atubang o pagsulbad kung doon na kay suliran sa imong kinabuhi. So wala na gyud, usab na gyud ang normal. Usa kini ka progresibo nga sakit mga igsuon nga dili gyud mahibuluan. Kung dili mahibuluan mintras sayo pa, dili na gyud kini siya mawagtang. Permanente na gyud maghatag og kadaot sa imong kalawasan. So nahibuluan nato nga kini maong sakit dili sama kaniadto nga makatakod sama sa gikadlukan sa tanan. Aduna na ni medisina karon. So duha ka implikasyon ato makita dinhi mga igsuon. Nini mong balatian. Una, ang implikasyon sa katilingban. Sa ato nang gisgutan ang implikasyon ini sa katilingban mao nga kini nga balatian mananakod yun. Contagious. Dili sila mahimo nga muipon sa ilang komunidad o gidid-an sa pagpakita sa uban kay kining maong balatian dali kayo nga mutakod. Ilabi na gyud mo hikap ka, no? Doon na kay kontak. Ay kaduha niya ang relihiyoso nga mga implikasyon sa atong naisgutan. Ang balaod ni Moises mga igsuon nagpahayag sa bisan kinsa nga dunay sangla ingon nga mahugaw ug sa ingon sila nahimulagikan sa katilingban sa pagkisaad. So wala na sila'y panahon ug dili na sila gitugutan sa pagtambong sa mga relihiyoso nga mga kalihukan. O ang bisan unsay kontak sa laing tao makapahimo sa laing tao nga mahimo usab nga mahugaw. Mao na ang balaod sa una. Once gani nga makakontak ka nila, mahugaw ka na sad. Kung sila mapamatud-an nga naa nining maong balatian, sila ipalayo sa katawhan. Kay matud pa sa Talmud, kining Talmud mga igsoon mao ni usa ka pundok sa mga Hudiyo. Hudiyo nga sibil o seremonyal nga balaod sa ilang gihimo, no. Nga gaingon sila mga igsoon nga alabing duol nga makaduol ka sa tao diadtong panahon na 6 feet ra gyud ang pinakaduol. Kana kun maayo ang timpo ana ka sulod sa
usa ka lawak baka usa ka balay, no? 6 feet ra gyud ka kutob, una ka dili ka makaabot og duol, labaw pa ni ana. Apan kun anaa ka sa gawas mga igsuon, kun labi na gyud dili maayo ang panahon, matud pa nining Talmud nga balaod sa Hudiyo nga 150 or 150 feet ang imong gilayon ug makikistorya ka sa usa ka tawo. Ingon ni ana ka istrikto, ingon ni ana ka grabe nga pagdili sa ilahang kahimtang. Kaya ang paghikap sa usa ka sanglahon sa ilang balaod mga igsuon, sama ra nga naghikap ka sa patay o kini makapahugaw. Niadtong higayon na mga igsuon, ang pari lang ang makapahayag nga ang usa ka tawo hinlo o hugaw nining maong sakit. So mura silang doktor, no? Ang pari lang ang mga deklarar niya na nga sila nahinlo na o kahaaduna ning balatian. Kay matod pa sa Levitico 13:45 ngadto 46 nag-ingon nga ang tao nga adunay sanla kinahanglan nga magsulob og gisiun nga bisti. Pagdunghay ang buhok sa ilang ulo ug tabunan nila ang ilang ibabaw nga ngabil. So diri isampong nila, no? Ug magsinggit sila nga hugaw aron makabantay ang mga tao. Sa 46 nagingon siya magpabilin nga hugaw sa tibuok nga panahon nga naa pa kaniya ang maong sakit. Magpuyo siya nga maginusara sa puloy-anan gawas sa kampo o kaha niadtong panahon na mga igsoon dito gawas sa syudad, no? Matod pa sa Numeros 5:2 ngadto 4 nagingon sugua ang katawhan sa Israel nga papahaon nila sa kampo ang tanang sanahon ug ang tanang may nag-agos ug ang tanan nga nahugaw tungod sa minatay. So daghan, no, nining balaod dinhi sa Numeros. Ipagawa sila sa kampo ang lalaki ug ang babae. Ibutang sila sa gawa sa kampo aron dili mahugawan ang ilang kampo diha sa taliwala diin ako nagpuyo ni balaod. O kinigibuhat sa katawan sa Israel o gipagawa sila gikan sa kampo sumala sa giingon sa Ginoo kang Moses. So balaod sa Ginoo ngadto kang Moses giingon. Busa gibuhat kini sa katawhan sa Israel. So atong makita ni mga bersikulo mga igsuon nga gipapahawa gyud sila walay nahabilin nga adunay nining maong balatian. Pero kung atong tan-awon mga igsuon sa ato ang gihisgutan nga bersikulo nga ningon din na sa 40 atong basahon pagbalik ning 40 ningon din nga unya ditoy usa ka sanlahon nga biduol og nagpakiluoy kaniya ug samtang nagluhod ningon kaniya kun buot nimo makahinlo ikaw. So nakita kini ni Ginoong Hesus mga igsuon ug wala gyud siya magduha-duha. Wala siya mahadlok nga mataptan, wala usab siya mahadlok nga badungon sa mga tawo kay iyang giduol diretso gyud ang sanglahon. Ug wala ang siya muduol, iya pag yung gitapion ang iyang kamot. So atong makita mga igsoon nga dunay kontak. Dunay kontak ang pagtapion ni Ginoong Hesus sa iyang kamot ngadto sa sanglahon. Ug kini na ayo ug nalimpyo, nahinluan. Gipakita dinhi ni Ginoong Hesus mga igsoon nga aduna siya gahom. Aduna siya otoridad sa pag-ayo sa bisan unsa nga matang sa balatian nga motakboy sa katawhan. Bisan pa kining gitawag og pinakamapintas nga balatian mao ni ang sangla. So makita nato nagpatigbabaw gayod ang iyang pagka-Dios. Gipakita din ni Hesus nga aduna siya otoridad niini. Kay niadto mga igsoon ang muhikap sa lahon sigurado gyud nga matakdan. Ug aton tan-awon dili lang kay gihikap ni Hesus, gitapion pagyud niya ang iyang kamot ngadto sa usa ka tawo nga sanglahon. O ang nahitabo opposite sa gituhuan sa mga katawhan o sa balaod mga igsuon nga ang muhikap sa sanglahon matakdan mahugaw. Unsa may nahitabo sa iyang paghikap? Imbes nga ang sakit mo'y mo takboy kang Ginoong Hesus, mudagan ngadto sa iyang lawas. Ang nahitabo mga igsoon nga ang gahom ni Hesus nga nagdala og otoridad sa pag-ayo sa bisan unsang balatian maoy mitakod ngadto sa maong masakiton. So nabali, no? Maoy mitakod ngadto sa maong tao sa dihang miingon si Hesus nga buot ako mahinlo ka. Mao ni nakita og nasud-ong sa mga katawhan ug naayo ang sanglahon
Dili lang sa iyang paghikap, kundi dili usab sa iyahang pagpamulong nga mahinlo ka. So kung sa may pagtulunan, nga atong makutlo nini, mga igsoon, atong basahon, nasa inyong notes o sa screen. Nagingon din na, kitang tanan, sama sa maong tao nga sanglahon, nga nagkinahanglan kang Hesus, nga mao'y bugtong makaayo sa atong espirituhan ng balatian, nga mao ang sala, nga magdala ka nato sa kalaglagan, ngadto sa kalayo, nga walay katapusan. Sa ato pa ang atong kahimtang, nga bisan wala ta kinining maong balatian, mga igsoon, susama kita niya ng maong tao, nga nagbaton kita og balatian o sakit, nga mitapot ka nato, gumikan sa atong sala. So nagisgot kita mahitungod og espirituhanon, mga igsoon. No? Atong makita dinhi nga nag-awhag si Ginoong Hesus sa paghimo usab sa ato ang buluhaton diin kung kita mutabang sa mga tao, mga igsoon, atong ipatigbabaw sa mga atong gugmaw, dili ta mahadlok kung makakita man tagdunay mga tao nga susama ni ana. Tungod kay gipakita ni Ginoong Hesus nga walay imposible alang kaniya. Ubisan pa kanato kung kita mo salig kaniya, makahimo kita ni ana. So mao na ang una, o kato ang una mga igsoon, ang ikaduha mao ang pahimangno. So gibanduan ni Hesus ang tao nga iyang giayo sa iyang sangla sa dili pagsulti sa uban. Tataw o klaro kayo nga maingon si Hesus sa 43, ningon din nga og si Hesus may pahimangno kaniya sa higpit gayod, no? Gibutang diha, dili lang ordinaryo nga pagpahimangno, kun ingon siya gipahimangno kaniya sa higpit gayod. Ug mipalakaw dayon kaniya. Og mingon kaniya bantayi, no? Bantayi nga wala kagayoy isulti kang bisan kinsa. Apan lakaw ipakita ang imong kaugalingon ngadto sa pare ug imo ang halad nga gisugo ni Moises mahitungod sa imong pagkahinlo. Ingon nga pagmatuod ngadto sa katawhan. So sa ato nang gibasa sa una nga ang pari lang mo'y makadeklarar nimo kung ikaw hugaw o ikaw hinlo, kung ikaw naayo na sa imong balatian o wala. Kanatong tanawon mga igsuon daw kalit nga pagbag-o sa mga panghitabo. Gipalakaw ni Ginoong Hesus ang maong tao. Uban ang pagka-dinalian, no? Pagka-dinalian ug uban nga piho gyud ug tumong gyud kaayo nga sugo. Nga klaro gyud ang sugo niya nga iyang giingon. Usa ka sugo sa pagpahilom. Sa dili pagsulti sa uban. Kung atong tan-awon mga igsuon, ang tumong dinhi ni Ginoong Hesus, ang tumong sa iyang ministeryo ni Hesus, dili ang panguna sa pagbuhat sa mga milagro, apan sa pagmantala sa kaluwasan. Dili mao'y unang katuyuan ni Ginoong Hesus mga igsuon ang paghimo og milagro sa iyang paghani, apan mao ang pagsangyaw sa balaang pulong ug sa ebanghelyo. Usa ka sugo mga igsuon nga atong makita dinhi nga giayo ni Ginoong Hesus ang sanlahon, makapahimo sa mga tao ang iyang gibuhat sa pagpangita kaniya. Ug nasayod kita mga igsuon nga ug kining pagka inila ni Ginoong Hesus tungod sa iyang gihimo ang milagro, mo'y makapahimo kaniya nga pagkapangitaon siya sa mga tao, mga katawhan, o ang mga tao dili kalikayan nga magbaton sila og sayop nga mga rason nganong ilang gipangita si Ginoong Hesus. Tungod kay ang ilang gitanaw kun unsa ang ilang makuha ngadto kaniya tungod sa milagro nga iyang gihimo. Mao na sa atong gitun-an sa miagi nga napuno ang balay ni Simon sa mga klase-klase nga masakiton og siya gipangita apan ang iyang gitubag sa mga disipulo, mangadto kita sa laing lugar aron masangyawan usab sila sa maayong balita. So ato makita nga dili man sa ingon nga dili siya, wala siya magpakabana niya itong mga masakiton nga naghuwat nga mag-ayo kaniya, apan dili na mao ang priority niya sa iyang paghani dinis kalibutan. Ang iyang katuyuan mga igsoon mao pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan.
Kay kining lawas nato mga igsoon mahanaw apan ang gitanaw ni Ginoong Hesus iyang gipunteriya sa iyang pag-anidis kalibutan pagsangyaw sa ebanghelyo maong kaluwasan sa atong kalag. Diin mao ni magpabilin hangtod sa hangtod ug mauusab kini ang moatubang ug madamlag kung kita tawgo na sa labawng makagagahom. No? Ang kining sugo ni Ginoong Hesus sa pag-ingon niya sa maong tao nga hilom. Usa kini kasugo mga igsoon nga kung atong tan-awon nagpasabot kini sa pagkinabuhi subay sa balaod. Ang mga sa Levitico 13 nga balaod nagkinahanglan nga ang usa ka maayo na, nahinlo na nga sanglahon. Pagasusihon gayod sa pari. Ug siya lang makadeklarar niini nga siya naayo na. Pinaagi ni nga sugo si Jesus nagpakita sa iyang pagtahod sa balaod. Ug usab usa ka pasalig sa iyang misyon. Nganong nga nisulti man siya niini mga igsoon sa 44 bersikulo 44 sa Marcos 1 niingon siya nga umingon kaniya bantay nga wala kagayoy isulti kang bisan kinsa apan lakaw ipakita ang imong kaugalingon ngadto sa pari himua ang halad nga gisugo ni Moises mahitungod sa imong paghinlo ingon nga pagmatuod ngadto sa katawhan. So iyang gitan-aw din ato makita ni mga bersikulo mga igsoon nga nagtan-aw sab si Ginoong Hesus sa balaod sa unang tugon, no? Pinagi ni nga sugo si Jesus nagpakita sa iyang pagtahod sa balaod. Wala siya gisupak sa balaod kaya iyang pulo nag-ingon nga wala siya muani haron pag-abulis, pagkuha sa balaod kundi ang paghatag ni katumanan. Wala siya gikuha tungod kay kana balaod na gikan sa amahan. No? Ang pag-ayo sa usa ka sanlahon nagsilbing pagmatuod sa pari kung kinsa gayod si Ginoong Hesus. Kung moadto ang maong sanglahon ngadto sa pari, magpakita sa siyang kaugalingon, may balog yun ang pari kung kinsa si Ginoong Hesus. So duha ra gyud ang gipahimangno ni Ginoong Hesus niadtong mga tao. Una, ayaw pagsulti kang bisan kinsa. Mao na iyang unang pahimangno. Ang ikaduha, lakaw og ipakita ang imong kaugalingon ngadto sa pari, duha lamang gayud kasugo ang iyang gihatag niadtong usa ka tawo. Ing siya kutob sa dili pagsulti kang bisan kinsa. Nakita nato mga igsoon nga si Jesus nagpugong usab sa miagi natong gitun-an sa demonyo sa pagsulti ni bisan kinsa kung kinsa siya tungod kay ang demonyo nakaila kaniya. Mao nang gipahilom, no? Mausab kini ang gisulti karon naghatag siya og grabe gyud nga pasidaan niadto sa katawo nga sanlahon nga iyang giayo. Ayaw kini isulti kang bisan kinsa. Nasayod na kita kuno say tumong og tuyo mga igsoon tungod kay kining pagsulti nining maong tawo ngadto sa mga katawhan naghatag kini og kay gayunan nga mababagan ang katuyuan ni Ginoong Hesus sa pagsangyaw sa ebanghelyo. No? Ang pulong nga gigamit dinhi maong pinakakusganon gyud nga posibleng pagdili. Kung atong tanawon sa Griego nga pinulungan mga igsoon, ang pag-adto sa pari kinahanglan aron ang maong tawo makasulod o sa pagbalik ngadto sa katilingban. Makabalik na siya ngadto kung aprubahan sa pari, ideklarar sa pari nga siya maayo na kining maong tawo makabalik na ngadto sa iyang Pinoy-anan uban sa iyang pamilya o makabalik siya mismo ngadto sa katilingban. Kung kana maaprubahan sa pari. So unsa may atong pagtulunan nga makutlo nining maong pagpakyas. Gipakyas man siya nining maong tawo mga igsoon kay tungod sa tumang kalipay sa pagkaayo siyang balatian, wala gid siya makapugong. Wala siya makapugong sa iyang gibati kundi iyang gisulti kung unsa ang gibuhat ni Jesus, ang kayuhan sa iyang balatian. So wala gayod makita dinhi wala gyud niya tumana kung unsa ang paymangno ni Ginoong Hesukristo, no? So kitang tanan mga igsoon, aduna kitay mga balatian nga atong gihambin. Physical man kini o spiritual o kita nangandoy usab og kayuhan ini. Walay tawo nga dunay balatian nga dili mangita og kayuhan. Bisan pa nga atong espirituhanon. Ang uban dili magpadagana paggasto aron lang mamaayo sa mga balatian. Ug nagampo sa Dios
nga tugutan nga maayo ang ilahang gihambin nga mga balatian. Ang uban ang hinalig sa Ginoo aron makabaton og kayuhan ini sa mga balatian, musaad nga tumanon kun unsa ang bugti niini. Apan kun atong tan-awon ang kahimtang niining usa ka tawo nga sanglahon mga igsuon nga gipidid-an o gibaoran ni Ginoong Hesus nga ayaw pagsulti ni bisan kinsa. Sama siya sa usa ka tawo nga musaad gayud nga tumanon niya kun unsa ang bugti niini. Pansubo palandungon mga igsuon nga nalumos siya sa kalipay, wala niya tumana ang gibaod ni Ginoong Hesus. Wala laing tuyo sa Ginoong Hesus mga igsuon ang pagani dinhi mao pagsangyaw sa maayong balita ug nag-ayo sa mga balatian tungod sa iyang gugma ug kaluoy sa katawhan. Ubos sa katuyuan nga sila mosunod sa iyang pagtulunan. Panang una na makita mga igsoon ang iyang pag-anhi mao ang pagsangyaw sa maayong balita. Nag-ayo siya sa mga masakiton, sa dunay mga lain-lain nga balatian tungod sa iyang gugma. Tungod kay gigugma niya ang katawhan, tungod sa iyang kaluoy sa katawhan. Ubos sa katuyuan nga sila musunod sa pagtulunan ni Ginoong Hesus pinaagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Panmao na, subo palandungon mga igsuon sa diyang gihatag na ni Jesus ang ilang tinguha. Takulahaw lang sila mawala. O mga pahimangno nga iyang gihatag, mamala ragid, mabaliwala ra siya. So mao na nga, magdala ka nato si katulong nga punto, mao ni ang pagpuli og lugar. No? Ang pagpuli. Ang gisagputan sa pagsupak sa maong tao nga giayon ni Jesus sa iyang sangla, ang tubag sa sanglahon ug ang epekto sa misyon ni Ginoong Hesus. So unsa may nahitabo nini? Ug atong tanawon sa bersikulo 45 nag-ingon diha. Apan milakaw siya og misugod sa pagpanugilon nga walay lipod-lipod. No, wala gyud lipod-lipod. Mahitungod nini og sa pagsabuwag sa balita. Nga tungod niya na si Jesus dili na makahimo sa dayag nga pagsulod sa lungsod, kundi didto na lamang siya sa mga dapit nga awaaw. Og ang mga tawo nangadto kaniya gikan sa tanang dapit. So nining bersikulo 45 mga igsoon atong makita ang epekto sa pagka masinupakon sa usa ka tawo nga gihatagan niya o kumplitong kayuhan sa balatian o sa grabe nga balatian nga iyang gihambin. Ingon usab kita ni ana usahay mga igsoon ato lang inog usahay, no? Ingon usab kita ni ana nga kung madawat na gani nato ang panalangin, makalimot na ta sa nagpanalangin. Kung matuma na gani ang atong gihangyo, nakalimot na sa naghatag sa atong gihangyo. Ingon ni ana kahuyang kitang katawhan mga igsuon. Sama nini nga niresulta hinuon sa iyahang pagsangyaw o pagpanugilon sa gihimo ni Ginoong Hesus. Ang gingon nila sa bersikulo, si Hesus dili na makahimo sa dayag. No, dili na siya makaadto sa open nga lugar. Dili na siya makabasta-basta makasulod sa lungsod, kundi dito na lamang siya sa dapit nga di nang awaaw. Gipasabot nining awaaw mga igsoon wala may mga tao. Nagpalayo siya sa katawhan tungod sa ilang mga tumong ug tuyo o katuyuan nga personal gikan kang Ginoong Hesus. Ug tungod sa gihimo nining maong tao, mao ni ang consequence. Usay ma-reflect nato sa ato ang disobedience. Ang atong pagkamasinupakon. Ang pag-ayo ni Ginoong Hesus sa sanlahon natapos. Og siya nakabaton og kaayuhan. Og siya malipayon sa maong kaayuhan. Apan og alang kang Hesus, usa kini kabutang ang gisangputan nini sa iyang pagsupak nga sa iyang pahimangno mao ang pagpuyo ngadto sa kamingawan. Unta pag-ayo ni Jesus gisundan sa pagpaabot sa pagkamasinugtanon sa maong tao sa pagtuman sa iyang pahimangno. Apan ang sanglahon nga giayo wala gayud motuman. Dili niya mapugnan ang isulti ngadto sa uban ang nahitabo kaniya. Makita nato ang iyang pagkadili gayud masinugtanon nga mao ni hinungdan nga nahitabo nga si Jesus napalayo na sa mga katawhan. Bisan pa man ini mga igsoon atong mabasa dinhi sa kapitulo 40 bersikulo 45
Bisan pa naa na siya sa wow ningon dinha og ang mga tawo nangadto kaniya gikan sa tanang dapit. So siya na mismo nagpalayo sa katawhan. Og ang mga tawo nangadto kaniya gikan sa tanang dapit. Pero tinagyong daghana gisultian nining maong sanglahon sa gihimo ni Ginoong Hesus. Laki man ni siya, dili ni Marites, Maritos. Iyang gitabi, iyang gisulti, no? Bisa pero ingon anak man nahitabo mga igsoon. Ano ang unang tumong ni Marcos sa ebanghelyo mao makita nato sa si Jesus sa hingpit gayod ug iyang katuyuan. Nganining sugilanon atong makita ang iyang kaluoy ug gahom nga iyang gihatag sa katawhan. I-reflect nato sa atong kaugalingon mga igsoon na nahitabo sa gihimo sa sanglahon. Sa iyang kayuhan. Nga unta ang ato usab nga attitude kung makadawat kita og mga panalangin o makadawat kita og maayong balita, dili sa ta maglingko, dili lang si kita maghunong, kundi dili ato usab i-share sa mga katawhan ang kamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Panlahi ang sanglahon. Ang may resulta, midaghan ang mga tao nga miduol kaniya kung atong ibutang ang atong pagsulti, ang atong pagsangyaw sa balaan nga pulong sa Dios ngadto sa mga katawhan nga ilang mahibaluan kung unsa ka maayo sa Ginoong Hesus ug sila mangita ni Ginoong Hesus ug daghan ang mga tao nga moadto sa mga iglesia aron pagpamati sa iyahang balaan nga pulong. Mao na ang mahitabo mga igsoon. Apan adunay usab kitay ehemplo kung unsaon nato pagduol si Ginoong Hesus. Isip mga adunay dako nga panginahanglan kita, aduna tay dako nga panginahanglan nahibalo mo unsa kini mga igsoon ang kapasayloan sa atong sala. Ngano man tungod kay walay si bisan kinsa nato nga makapasaylo sa atong mga sala. Kun dili si Ginoong Hesus lamang. Kita kinahanglan moadto kang Ginoong Hesus pinaagi sa hugot nga pagtuo. Kay siya andam ug makahimo sa paghinlo kanato. Dili lamang sa ato ang problema sa balatian, dili lamang ang suliran sa atong uban pang mga panginahanglan, apan hatagan kita niya sa atong mga panginahanglan ug hinluan kita sa atong mga balatian sa atong physical ug sa atong espirituhanon. Siya andam ug makahimo siya sa paghinlo kanato. Siya may anhi aron sa pagluwas kanato nga mga makasasala o pinaagi sa iyang kamatayon o pagkabanhaw aron kita mapasaylo o mahinluan sa atong mga sala. Ingon ni ana ka bugat ang bugti sa kapasayloan sa atong mga sala. Ang sanglahon na nabi ngadto sa mga katawhan ang bugti ni daghan ang mga tawo nangita ni Ginoong Hesus. Apan ang kapasayloan sa atong mga sala ang bugti kamatayon ni Ginoong Hesus. Atong makita mga igsuon nga grabe gud dako ang gugma sa Dios diri kanato. So ingon man ka naginamhinam nga sanglahon nga mutabi o musulti nini sa uban mga igsuon unta kun unsa man ang atong nakutlo nga mga pagtulun-an sa atong pagtuon sa balaan nga pulong sa Dios ingon usab unta kita ana ka-agresibo sa pagsangya o pag-share sa pulong sa Dios ngadto sa uban. Bisan nagpalayo siya, ang mga tao miduol gyapon kaniya. Busa-bisan pag ang sanglahon nakasulod pag-usab sa katilingban, si Jesus na karon ang mipuli sa maong tao. Ang sitwasyon mga igsuon sa unang panahon o sa wala pa siya maayo ang sanglahon, gipalayo sa katilingban, gipalayo siyang mga mahal sa kinabuhi, gipalayo sa tanan, gipaguwa sa katilingban, ug didto siya nagpuyo sa kamingawan. Ug atong makita dinhi mga igsuon tungod sa gihimo niya, nagbaylo sila. Mipuli si Jesus sa lugar sa sanglahon nga diin nagpuyo na siya ngadto sa gawas. Nagpalayo sa katawhan ug ang sanglahon malipayon nga miipon pagbalik didto sa ilang katilingban. Ingon ni ana ang gihimo ni Ginoong Hesus sa pagpuli kanato sa atong lugar ngadto sa krus sa Kalbaryo tungod kay kita unta angay ang ilansang diha sa krus tungod kay kita ang nakasala.
Kitang tanan mga igsuon, mga mahugaw. Kini nga sugilanon wala magpasabot nga muadto ta mangayo ta og mga sanglahon, masakiton. Apan kini nagpasabot nga kita kinahanglan nga mutabang inubanan sa gugma ug kaluoy ngadto sa mga tawo labi na gyud susama sa sanglahon nga gisalikway sa katilingban. Dili kita maghinan-aw mga igsuon ni atong mga tawo nga nagkinahanglan sa atong tabang tungod kay mauna ang ato ang misyon dinis kalibutan, pagkabot, pag-reach out, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo nga madala nato sila sa tiilan ni Ginoong Hesus. Ang pag-ayo ni Hesus sa sanlahon may usa ka malumong buhat sa kaluoy. Malumong nga buhat sa kaluoy. Kini usa ka talagsaon nga milagro ug usa ka kahibulungan nga pagpakita sa gahom ni Kristo batok sa tanang klase sa balatian. Pangituyo usab kini mga igsuon, isip usa ka ilhanan uti mailhan kanato ug kanimo. Kay kita mahugaw usab. Dili lang kita mahugaw sa atong pisikal apan ang atong espiritual mga igsuon. Bisan pa man nakadawat na kita og kapasayloan sa atong mga sala apan nagpabilin ang atong tawhanon nga espiritu dinhi sa atong lawas mga igsuon sa atong kasing-kasing apan usahay makasala gyapon kita. Dili sa ingon nga sa paglawat nato ni Ginoong Hesus nga kita makasasala ug iyang gipasaylo apan hinumdumi mga igsuon nga sa matagigayon ug karon og unya kita makasala gyapon. Apan ang nakaayo lang ug nakahatag og pabor sa mga Kristohanon nga kung kita makasala nasayod kita nga kita nakasala. Ug nasayod usab kita kung unsay atong buhaton. Muduol kita ni Ginoong Hesus ug mangayo kita kapasayloan sa atong mga sala. Kaya ang pulong sa Dios nag-ingon kung ikaw mo kumpisal sa imong mga sala, andam siya og tagana sa pagpasaylo ug andam siya og tagana sa paghinlo kanimo sa tanan nimong mga kalapasan. Walay gibilin. So mao ni mga igsoon na nahitabo og gipuli, no? Agi pagtapos mga igsoon atong basahon ang ikaduhang Korinto 5:21 nag-ingon dinhi. Tungod kanato si Kristo nga wala makasinati og sala, gihimo niya nga sala aron diha kang Kristo mahimo kitang pagkamatarong sa Dios. Gipulihan ni Kristo ang lugar sa sanglahon dito na siya kamingawan ang sanglahon naglipay-lipay na malipayo na dito sa katilingban. Sama usab kanato. Giluwas kita gikan sa sala, gipasaylo kita gikan sa sala apan ang bugti ang kamatayon niya dito sa krus sa Kalbaryo. Salamat sa Ginoo nga nakabaton kitag pagkabanhaw ni Kristo. Naghatag ka natong paglaom kita magapadayon sa atong kinabuhi nga Kristohanon dinhi sa kalibutan. Kung atong tan-awon ang mga usugilan ng mga igsuon, wala naman ta mahibaw og asa na ang asa na unsay nahitabo sa maong tao. Kay wala man ibutang sa Biblia. Apan ang sigurado mga igsuon nga kita nasayod nga wala pa mahuman ang Ginoo kanato. Wala pa mahuman si Ginoong Hesus atong kinabuhi. Nagpadayon pa siya sa pag-amuma nato, nagpadayon siya sa pagluwas kanato, nagpadayon siya sa pagbuhat o pagtagbo sa tanan natong mga panginahanglan. Walay nasayod kanato kung kano sa atong katapusan. Sama usab nga walay nasayod unsay nahitabo ni atong sanglahon. Apan ang atong mahinumduman ug atong gunitan mga igsuon nga ang Dios wala pa matapos nato. Wala pa siya mahuman sa atong kinabuhi. Tungod kay ang Dios nga walay sala, gihimo sa Dios nga sala alang kanato. Aron kita mahimo matarong ngadto sa Dios. Kung atong tan-awon mga igsuon nga atong pagtuman kung unsa man ang sugo sa Dios, usa ka sakripisyo. Una to mga igsuon nga ang bugti nini ang grasya sa Dios nga dili hitupngan didto unya sa gingarian. So mao ni mga igsuon ang sugilanon so sa katao nga mo reflect usab sa atong kaugalingon. Nga ang atong maayong katuyuan usay usab adunay sangputan nga pagkadili masinugtanon. Mao na magbantay ta sa atong kinabuhi mga igsuon nga nagtuo ta nga atong gihimo maayo apan takulahaw lamang di ay nga kini magdala og maupay makababag sa buluhaton ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Ang imong pagkamasinugtanon mao'y gipangita sa Ginoo.
Ang imong kasing-kasing nga masinugtanon mao'y gipangandoy sa Dios. Ilabi na gyud sa iyang bulaton dinhi sa kalibutan. Busa atong ampingan ang atong kinabuhi, magpabilin kitang matinud-anon kaniya tungod kay siya ang Dios ug wala nay lain sa ato ang kinabuhi. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Magampot ang mga igsuon. Amahan na mo nga langiton, salamat Ginoo sa amubok nga mensahe nga imong gihatag kanamo apan undanon Ginoo God. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios nga labing kamahanan Ginoo nga nagpakabana kanamo Ginoo. Nga bisan pa man kami kurolan ay paglaom, ikaw naghatag kanamo paglaom, pinaagi si mo pag-anhi dinhi sa kalibutan aman pagluwas kanamo Ginoo nga imong gipuli ang imong kaugalingon Ginoo God sa amo ang lugar Ginoo nga ikaw ang nagpakamatay alang kanamo. Salamat Ginoo sa imong gugma, sa imong grasya ug kaluoy. Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Nagampo kami Ginoo nga bisan pa man nining maong pagtulunan nga mong nabati nining kapunon Ginoo God. Makabaton kami Ginoo Lord God og mga pagtulunan nga amo usab nga itisok sa among nahuna ug kasing-kasing o amo kining pagapuy-an sa mga umabot nga adlaw sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong mensahe. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.